So sa ka. Artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Kenneth. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw lang. Ikaw lang ang iniibig. Walang kung ano ang gagawin. Ikaw lang ang siyang inibig. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kalalaki ka nagtago sa address sa Tubigon, Bohol. Ang atong tatampo, nagdasangan nga, Kenneth. Hoy, duwata ninyo. Balay-balay ta, balay-balay. Anak lang ko. Sige, Peter ah. Ako lang papa niya, si Grace ako asawa. Sige pa, sibat ko. Kinit, Grace. Oh. Awo, naisingsing nga libre sa pagkaon ay. Kasal-kasal din ta. Ako lang ang pare. Sige. Oh, unsa man, Grace? Will you marry me? I do, Kenneth. Grace! Uy, Usa ba pauli na din, he? Digara sa kagbaayan inyong duwa-duwa, ha? Mga bata, pagganit mo? ay alay. Hala, ay muli na ko, uy. Kikasabain ko sa kong mama. Basta, sawa na tika. O, lagi. Bay kinit, dali aras panahon no. Parang, kano saan mo lang itong magsigitagduan niya ni Grace? Karon wala, mag-college na ta. Mga lagi bay. Karon mauo naman si Grace matagad na to. Daga naman good. Tagsanang gani mo gawa sa ila. Maulagi. Ya, bay. Asa man ka mag-college? Gusto ko mulaga si Bubay. Uy, Cebu. Mao ba bay? Mausa na akong plano. Doon nga na lang ta. Sige anak, kung unsa may plano nimo, suportahan ka namo ni Papa nimo. Salamat ma. Magkaadto nagigog si Buwan eh. Unya, dili lang ka magpahibaw ni Grace nga mularga kag Cebu? Mama sudoy. Bata pa ming Grace ato maoy. Sa basad, tagsanang gani ko makakita na niya nga mugawas din sa ato. Di naman gani naman agad na mo si Grace. Mao ba? Ay, ganahan man gud kong magtan-aw ninyo kay gwapa ra ba ng bataa. Unya, buutan sad. Grabe ka matinahuron. Di na ito maghisgot anak maoy. Lahi na karon kay na naman may mga kabuot. Wow! Bay! Di ko nag-chicks din yoy. Di parehas dito sa ato. Maulagi bay. Duta ni si Murag Boy. malingaw igo si eskwela kada adlaw ani bayda. Dagkan kay makatinaw sa mata. Na, gawas mo sa nimong pagkadukirok ba yoy? Mao na gid sugod bay. Kinit sad, uy. Tinalig makit-anta din niya. Di lagi Lori. Ay kabulak ka gud. Mingaw ni ang luyo nga bahin sa tong school. Way mo agi din eh. Ikaw yun. Imo ganun kipangitag perfect spot, no? Oo, sa man di ay. Di ka ganahan. Ganahan. Naramday na. Kenneth.
Kumusta naman mong lori, bay? Okay naman, bay. Pero, gaplano kung makibuwag ko niya, bay. Ha? Uy, gano'n man? Pulaan ako niya, bay, ay. Na, ngita sa kaglaing putahe, no? Naunsa naman ka ba yun, eh? Murag, gusto yung kang musuway yung tanang putahe na. Sa pamandi, ay, bay. Bay, hapit na nga itong bakasyon. Saman, wakay planong muli sa ato. Oh, no, bay, ay. Di mahimo nga, di mo uli kay mamugay sabot naman ni mama. Sige. Doon ta kay muli masag ko. Agi? O niya, saman, nagka-istorya namang lori, bay? Oh, wa pa, bay. Maki-ekstorya pa ko niya. Grabe sa di mo, uy. Human ko ni mo makuha, makikbuwa ka na dayon ako. Nga naman, napulaan ka na nako. Lord, dili sa ingon anak. Ha? Huwag kay ayo nga pagkalalaki. Oh, Naibaw ko, oy. Nga dukiro kang dako. Kay daghan ako nadungkan nga istorya bahinin mo. Lord, Mau sige magbuhat ta. Pero kinilig tiban iha. Gabaan ka na namang mga babae. Lord. Mao ba? Mao na yung gisulti ni mo? Lagi? Pero, asa ko pa apikto. Nga ko dito ang magabaan mo ko nga. May namugos ko nila. Sila ram say, mukuyog na ko. Bay Kenneth. Ma! Ay, salamat kay nauli ka na gyudinis ato, nak. Kumusta man ang Cebu? Okay naman, ma. Dagang lingaw. Mao ba? Anahala sige. Ugma, Domingo manak, manimba ta ha. Kuyog ta ha. O, ma. Ay, nindot sa tuwali sa pari da. Oh, nak. Si Grace, oh. Ha? Guwapa mo ni siya samot eh. Ay, lakaw dayon. Tagda dito ka. Sige ma. Akong dulon. Hi, Grace. Kumusta? Kenneth! Nauli na day ka? Okay ra ko. Ikaw, kumusta man ka? Okay na sa ko. Guwapa mo kagsamot. Thank you. Nakita hindi mo si mga asawa? Kamaw. Bay, ato niyang agdos Grace, ha? Ya, Ano man? manglaag ta sa inyo. Kamingaw sa itong banding. Uy, sa bata pa ta. Sige bay. May gani kay, nisugot ka nga, makiglaag ron na mo, Grace. Abi ba yan na mo? Di ka nagit managad na mo. Ang tinuod, dili magud sa ingon nga, dili ko managad ninyo. Mauwaw lang yun ko. Oh, nga nung mauwa mo ka? Ang bi, lahi matagkahimtang ninyo. Swerte kaayo mo nga, napamoy ginikanan nga makasuporta ninyo. Samtang ako, working student lang. Aron makahuman yun sa pag-eskwela. Grace, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon gud. Abi kay dito parehas og kahimtang. Kay kung buto na naon baya, mas advantage kay pun kay kaysa namo. Tungod kay mas daghan kang nakamahuan. Kay wa man ka magsalig sa imong ginikanan. Samtang kami, nagsalig paghihapon hantod karon. Tinuod na. Swerte kay kayo ang makauyab ni mo, Grace. Tungod kay, di lang kagwapa, kundi kugihan sad ka, ug buutan. Bay, gusto kong mamuyab ni Grace, bay. Bangi ko, bay. Nguyab pa ka, nga, asawan to ni mo. Ah? Asawa naman to ni mo. Limot ka. Ay, kasi binuang gud. Seryoso ko, bay. Aw, kung tinud-anay ng imo ni Grace, sige bay, tabangan ti ka.
akong isugot? Oh, Kenneth. Yes! Salamat, Grace. Isaad na ko nga, di tagig ka pasakitan. Grace. Kenneth. Kenneth, ayaw, P. Grace. Sorry. Pero dili pa ko ready. Oh, Grace. Kapoy ba eh? Paikot mo kay si Grace? May pa mga babae na ko dito si Bukay. Di gin mo balibad. Na, mao ni gingon bay nga lahi si Grace sa mga babae nga imong nailan. Si Grace ang klase sa babae nga kana bang pang white material na gyud ba? Nya, sa ako man nga, wa pa man ko magnuuna na bay. Gusto pa kong mag-enjoy sa akong pagkabatanon bay. Bay kinit. Tawag-tawag lang unya ta ha. Sige lang kung makatigom na ko. Muapas niya ko nimo dito sa Cebu. Ikaw. Sige. Tawagan na yung ata. O pag-amping din niya. Ikaw po. Gimingaw ito, ani, Gimingaw nga sa mga gwapong babae nga imong makita din sa eskwelahan, mao ba? Aw, sasa na, bay. Bay, awa. Kupahagura niya, bay. Asagod. Anak ko, no? Ano? Kana ba? Oh, kana. Karoon pa lagi kong makakita ng bayhana din sa atong eskwelahan. Uy, la. Si Lisil mo na bay. Tiga-ato naman na. Mau ba? Nikuyog ka na ko ron? Wa magikakay uyab. Wa lagi. Ikaw rin akong uyap. Sure ka, ha? Oo lagi. Isela. Kenneth. Bay, si Grace ba? Sige, pagpanawag na ko, bay. Tana to, bay. Asa ko no ka? Huwag ganito bag siya mga tawag. Unyag yun sa maning mo, bay. Aw, akong gingnan nga. Sayo ka na tug. Ay, bay, ako may nakulbaan ng imong gibuhat, eh. Taga-ato mo na silisilgot. Kuya, okay kung may bawaan ng Grace bahay ninyo. Nya, bay, saan naman lang? Kaysa may piliunin mo nilang duha, kung pananglit, bay. Ambot bay. Kalibog ko. Wa pa ko maghuna-huna, anak. Nahibaw ko nga doon na kanila, hindi ha, Kenneth. Gusto na ko mahibaw ka nga mahal ti ka. O gisabot ko ni mo. Mau salamat sa tanan. Ayo-ayo. Grace. Sorry. Uwa ka mo, Tinay. Subuti pa sabot tinuod ta ng istorya nga naabot na ako, Tinay. Sorry, Grace. Sorry. Ay, nga naman ko. Mura na minuod ko nagpangita sa mga tawag o text ni Grace. Gimingaw ka ko niya. Kung mauna imong desisyon, wa ko'y mahimo, Kenneth. Salamat sa imong pagsabot, Lizel. Kenneth? Anong niya ka din sa amo? Grace, I'm sorry. Sorry sa kung nabuhat ni mo. Magbalik ta, please. Kenneth? Ibaw kung nakasako ni mo. Maong niya. Niuligid ko aron mangayog pa sa ilo ni mo. Kenneth? Isaad ako nga magtarong lagid ko. At agil ako laing chance. Asawa ko.
Ikaw cute. Unya. Okay ka nga magbalik ta? Oh, Kenneth. Tungod kay hangtod ron. Nagpaabot rakit ko nimo. Og nag-hope ko nga ako imong pilion. Grace, I love you. I love you too, Kenneth. Okay, ganda. Pagmasdan ang kumikinang-kinang. Nalipay kay ko nga dili pagid uwahi ang tanan para nako atong higayuna. Bisag gibinuangan na nako si Grace. Karon, minyo nami og may duha na ka mga anak. Dinhi lang kutob og daghang salamat RMN. Handumanan so sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga sukitig paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kara. Sa dili ko masugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I want to know what love is. So far to change. I wanna know what love is. I want you to show me. Lord, help me to be strong when I'm lost and lonely. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Palo Lady. Ang ito man tatampo nagdasagan nga Kera. Day, Kira, narabatay team building unya sa Sabado. Kuyog ta ha. Ay, syempre, day, uy. Ako po. Dili ba ko mo balibad ba sa laang na? Ay, kana. Ganahan ko, ana. Mamalitag outfit, ana. Day, Sandy. Oh, sige ba? Kanus aman. Ay, maayo gani kay. Ay, nahuman na gina itong team building. Pwede itang makarelax-relax. Ay, lagi, ay. Hi. Nagdako kim na nun. Basta ganahan mo. Ay, oo, ganahan kay Miana, Jean. Mayo inon, Kera, kay ganahan ka. Uy, bagay lagi mo ay. Kinsa? Kami! Kamo? Kinsa? Ew! Ay, pag-ano, day, uy, Sandy. Lalaki ako, no? Dili ko na, Jean. Ay, lucky man gapon kong pamati, Kera. Hoy, Jean. Ikaw sa no mo sa ka sa daing kas kabuangan ninyo, day, Sandy. Uy, pag-ano, uy. Luod kayo. Girl, asa ka? Laog ta na. Buringa, uy. Hoy, girl, Sandy. Sa mukha rin mo, day, uy. Hatag ka sa kuno kong timing nga maglingaw-lingaw sa kong self. Sige, bata ko yung girl, ha? Ay, wait. Nana, sige kakita nga ikal, no? Ay, ulo, no. Nakatanda pa man, uy. Sige na, ay, bye na kay. Padaw na daw siya din, eh. Ay, sa mukha kita ni Bayhana, uy. Asa naman to si Luis? Ay, wala! Tara siya, ay! Oh, kagwapo,
Hi! Ganina na ka? Ay, dili, oy. Magulang. So, unsa man? Tara na? Ato na ta? Asa man to? Luis, grabihan mo, uy. Hinahinay lang, gud. Ganahan kay kong imo, Kira. Ganahan sa kay ko ni mo, Luis. Kira. Puta ni mo, oy. Uy, hala. Katuog manay ko. Asa naman si Luis? Wa naman siya din eh. Ang akong cellphone. Asa man? Uy, hala. Nawa man din eh ang duha. Ang bitak ka. Dira kong bitak ka, dira. Wala isod! Kinuog ko! Asang sinsiyo, kinaghinot pa yun! Ang saon ko man ini! Wa para may makabayad din eh! Kinsa man din ining number? Nganong kani may imong gigamit og tawag? Day, nandiyo kay problem, Day. Tabangi ko, bi. Nakitawag ramang ko din ni God kay... gidagan ang akong duha ka phone. O gikuha ang tanang kwarta sa kubitakan, girl. Unsa? No, sige na, bi, please. Ani ako. Wa pa ko makabayad din sa pension house. Ay, naku ni mo, Kira. Oy, wa pagit ka mo tagam. Sige, sige. Asa man ang tapita? Thank you, Jean Hong. Imog yung gikuyugan si Sandy Rune. Nang hangyo gid in town kong Jane, para na ako'y masakyan. Uy, kaso, uy. Available ako basta si Kera. See? Pinangga kayo kang Jane. Tingod bitaw ko nga siya na lang. Ganahan ka ng mga baby boys nga bisag kanus adili gid maimo. Pangwartahan lang ka. Ikaw diba? Mutuwa mo sa ka ng Jean. Uy nga, binuang raman ang iyan ako. Ang mamauli na tao ay. Thank you kaayo sa inyong pagsalbar na kurong adlaw. Makabayad raon niya ako ninyo. Asa naman sa day imong cellphone nga dili man ti ka makontak? Ay, gikawat maoy. Gikawat sa imong laki. Mama sad uy. Ambot ni mo, Kira. Kapila na mahitabo ni mo. Pila na ka cellphone ni mo ang gikawat tungod anang imong pagsigig pang laki. Katupang motor nga imong gipalit-palit sa una. Ma, sige na lang, good. Mahitabo naman. Ay, mahitabo pag yun na kung dili ka mo tagam. Ay, naku ni mo. Kung maglalaki na lang unta ka, unya mangita kag babay, aron wa kay problema, makaanak pa ka. Unya makakita pa ka sa imong liwat. Ma! Oy! Luda di mo ba, oy? Ayaw ko pag-iyon anak, ma? No way! Ha? No way, ma! Dili yun na, mahitabo! Ambot ni mo, Kira. Bahala ka diha, oy. Wag na siya support ba? Oy, si Jean man ni. Hello? Hi, Kara. Busy mo niya ni Sandy? Mang-invite unta ko din sa amo ba? Birthday mas mama, good. Uy, mau ba? Sige. Ako tawagan si Sandy ron ha. Ako pa ibawon. Sige. See you.
Dato mo gid ni silang Jean day no. Lagi, ay. Kera! Sandy! Mayo kini ano mo? Dali. Ato tasod. Ano makakaon na mo? Happy birthday sa imong mama, Jean. Salamat. Dali, dayon mo. Dili na ko, oy. Day, hubog na ko. Buga na ni mo, girl. Uy, saon man ni. Agpason ra ba kurong sa akong uyab? Uy, nana di kay uyab, sad? O, taon. Bago lang. Nakauyab na gid taon. Oy, ay ko biyahe din eh. Hindi naman na masud sa motor, uy. Bawal man duha ka buo. Sige lang, sad. Ako rin bahalang Kera. Ako rin hatod niya. Sure ka, Jean? Oo, lagi. Sige, haon na lang ko. Naana daw siyas gawas. Sige. Amping. Kera. Unsa man? Ready na ka? Kaya hatod na lang di ka sinyo. Duka naman ko, oy. Pwede naman sag anhi ka matuog ba niya? Ugma na lang di kaya hatod sa inyo. Hinay lang ha. Ni anak ka din is kwarto. Hibaw ka, Jean. Kung nalalaki pa lang unta ka, iuyab na gid siguro ti ka ay. Nga naman daig, tumboy ko. Wag gid ko chance nimo. Kauno? May kay ka magbinuang, oy. Wa ko magbinuang Kera. Bisag ako. Wa ko makasabot akong kaugalingon. Kung nganong ikaw pa. Nga unta, taghan mo gid og babae ba? Jean. Mahal kaayo tika. Sa una pa. Wala gyud ka makabantay. Jean. Kera. Kalimtan na nato ha, Jean. Please. Mga hubog ta ato. Dili mahimo Kera. Ngano good? Lalaki lagi ako, uy. Dili kong tumboy. Mabdos ko. Pagtarong ba, Jean? Kinahanglan barugan gid nimo. Unsa? Hala, uy. Mamami na ko ay ni. Bayot. Kung mauna, pakasal na lang mo. Tita. Mama, dili ko. Uy, Kira. Ayaw pag-ingon anak at ang parusunti karon. Naana mo yung maabot nga anak. Buutan man sa Miss Jane mong ayaw na pamili diha. Si Jane na lang. Gotta take a little time to think things over. Better read between the lines. Sa tinuod lang, pag-una, murag itong napugos. Pero sa kadugayan, nakatulagin ko sa pagigugma ni Jean. Tungod kay, seryoso man siya. Grabe ko niya kapinangka. Karon, 2 years old na ang among anak nga si Kyle. Dini na lang kuto. Dagang salamat, RNN. Mao kito mga higalan, kaagi ni Kera, nga taga Palu, Leyte. But sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagalahan, I want to know what love is. I wanna know what love is.
Ang maong kaagi, gibahatan ng duwa sa radyo ni Jelly Hata, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, ganaglibot sa sagaw. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa Sagawit, Karof, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pa. Stop now. I travel. Handumanan so sa ka. Ano pala siyang kaagi karon? Makining sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasagan nga, Kim. Habi man sa Kim. Para imo. Unsa man ni? Wow! Quintas! Oh. Pasensya na ha. Dili na tinuod. Pero ingon natin nira nga akong gipalitan na nga dugay pa masadaw na mulubad. Thank you! Nalipay ra ka? Ooy, gikan ko din mo. Sige lang. Pohon kung naanaw niya ko'y trabaho. Tinuod agad ang akong paliton para nimo. Kaserte gin ako sa kong uyab, uy. Ha? Ngano gud? Unsa ko'y nakaswerte nimo nako? Tungod kinihibaw man ko nga. Bisag walang wala kaayo ka, pero mangita kita baagi nga na kay mahatag na ko aning atong first month sari. Okay ra ba gin ako, babe, ha nga. Bisag wala ka ihatag. Babe, ayun na guna-una agud. Maswerte ko nimo kay bisag na ay nanguyab nimo nga lain dinhi sa atong eskwelahan nga mga kwartahan, pero ako gid ang imong gisugot. Tungod kay buotan man ka. Lahi ka nila, babe. Maong love kayo ti ka. Love sa kayo ti ka, Kim. Unsa ni ako nadunggan, Kim, nga naakaman ko ni uyab sa inyong eskwelahan? Ma. Kinsa maning tawhana, ha? Nga imo ra man ang gihilom-hilom namong papa nimo? Paanihan asbay, ha? Gusto kong ilailaw ng lakihan nga imong nagustuhan. Pa. Mayong gabi ma'am, sir. So, ikaw di mo ang uyab sa among anak, ha? Dong. Oo, sir. Unsa may trabaho sa imong mama, Dong? Sa imong papa? Nanay laing pamilya nga akong papa, ma'am. Unya, uwa na sa kuy mama. Uy, mao ba? Unya? Giunsa mo man pag-eskwela sa private school? Kinsa may nisuporta nimo? Government scholar ko, ma'am. Sultihan ka lang namo sa tinuodong, ha? Di pa yun may uyon nga maguyab-uyab ni Skim kay third year high school pa lang mo. Og maayo sa nang mahibaw ka, Dong. Nawa sad gid mi makauyon nga ikaw maoy na uyab sa among anak. Dili sa ingon nga nagkaminos minimo pero pananglit lang madisgrasya among anak nimo. Unsa may tao imong gibuhi? Mauna. Taas kayo mikpangandoy sa among anak, Dong. Nahibaw ka ba? Nga gusto kayo siya nga mag-medtech?
Maoy ang gustong kuhaon nga kurso. Oh, ma'am. Ayaw in taon guba ang pangandoy sa among anak dong. Ma, Maong ikaw, Kim. Huna-hunaa sa makadaghan ng imong desisyon, ha? Ayaw pagdalian ang butanga. Asa raman unya na ba? Daghan pa kayo kag lalaki nga maila-ila. Maong buwag kining tawhana kung dili ka gustong magmahay. ma. Nganon hilap mo ka? Sorry, sorry sa mga nasulti nilang mamagpapa ni mo. Panglibaw pa lang sila kung unsa ka kamaayong taong kapuutan. Huwag kita daganan, Kim. Kung ano yung parents na ang muhingon nga pabugon ta. Sakto masad sila. Pananglit, ma-disgrasya ka na ako. Samantuod ang akong ibuhig ni mo. Raymond, Sorry, Kim, ha. Love kay ka. Pero, gusto man ang imong parents sa ilang huna-huna na ko. Huwag kay maayong kaugmaon ako. Raymond. Magigbuwag ka na ako. Bugat sa akong buot, pero kinahanglan, Kim. Dili ko gustong magubang imong kaugmaon tungod lang nako. Raymond, dili ko musugod. Bisag way gusto imong parents para nako. Dili ko nga kung gusto, Raymond. Please. Dili ko musugod ka magbuwag ta. Kim, Magpadayon ta. Ato lang taguon. thank you, Kim, ha. Nga, huwag ka ni sugot nga magbuwag ka. Ni padayon ka na ako, bisag way gusto imong parents na ako. Love ka ayo ti ka, Raymond. O gagit ko magmahay nga gisagot ti ka. Love sad kaayo ti ka, Kim. Wa ka gid ay makigbuwag ni atong imong uyab, ha? Gisupak gid ay minimong papa nimo, Kim. Ma, buotan si Raymond. Kung mopadayon ka gid atong tawhana, pamuto sa imong sinina og layas dinhi. Ma, Puslan man nga di ka na mo patuon na mo. Adto na sa imong laki. Tanaw, tag-asa kutob ang imong pagkamasinupakon. pa. Oh, Kim? Babe, Nga nagdagag bag? babe, di ba hawa ko sa abo? Unsa? Okay na, di ko tipon ni mo. Kim, pasensya na. Gamay ra gining taon ng akong gipuy-an. May kaso na ko, babe, oy. Sige lang, mangita ko trabaho nga makakita ko dako-dako nga kwarta. O paningkamutan ako nga
masuportahan ti ka sa imong gustong kuhaon nga kurso. Raymond. Day, okay ra ka? Okay raman. Ngano di ay? Sukad nga nag-ipon mong Raymond ba? Lahi ka na gid kaayo ay. Dili na ikaw ang Kim nga ako nailhan pag high school nga mangarte. Karon, bisag pulbos na lang gani murag wa ka na gid kabutang sa imong naw. Day, Nahibaw kong struggle gid kaayo inyong kahimtang ni Raymond karon. kaya ko na ko, day. Kung nami mas luoy na mong duharon. Si Raymond na. Kanining kamot kit siya nga, masuportahan ko sa akong pagtuon. Mag-exam ra ba taron? Nakatuon na ka? Unsa? Mag-exam di ay ron? Babe, nakiksabot kong ati Alma ba nga itong silingan nga kada Sabado, mukuyog na lang ko niyang panglabada. Unsa? Aron basad nga na ako'y kita ba? Dili ka ikaw lang ang maghago. Pero Kim, imong pagtuon ana. Nga naman di ay ba? Kaya hun good. Wa pa bagid kay planong mo give up ning atong kahimtang. Layo kay nis imong sitwasyon sa una. Sa naapagaspodir nilang mama o papa nimo. Raymond, mahal kaayo ti ka. Mahalag buwad atong sudan kada adlaw. Mahalag taod-taod na nga ako makatilog lami nga mga pagkaon. Okay ra. Basta kuyog lang ta. Ikaw rang lalaki nga ako nakita nga akong ikauban sa kong tibuok kinabuhi. Kim. Salamat, Alma, ha? Sunod na pod. Ay, sige, day. Arang-arang. Maayo na lang kay na ako'y kita gamay sa pagpanglaba ganina. Magpalit ko barbecue, B. Deserve sa siguro na mo panagsa ni Raymond nga makakaunmig lang ni, uy. Raymond, babe, nakikita ang barbecue. Saman siya? Uwa pa siya maabot. Ang alas city naman. Unsa man ang papel nga naas kananan? Suwat? Akong basahan na. Babe, Kim, oras nga mabasahan ni mo ni mangayo kong pasaylo ni mo. Tungod kay dili na ko mubalik pa din eh. Salamat sa tanang pagmahal nga imong ipakita ako. Dili na lang ako kaya nga makita kasi ingon ining sitwasyon. Mahal kaayo tika. Sakit man alam na ako. Pero dili pagid na ko kaya nga buhion ka. Babe, balik sa imong ginikanan. Ug pangayog pasaylo nila. Matuman rin imong pangantoy kung mubalik ka nila. Amping permi og timan eh. Mahal kaayo tika. Raymond. Nanaginip ng gising nakalipas kaysa Ni
Nibalik ko sa akong mga ginikanan ug nangayo ko pasaylo nila. Ug human ato, nag-focus gid ko sa akong course na medtech ug nakabalita sad ko nga kasulunan ako ni si Raymond sa laing babae. Nasakitan gid kaayo ko kay nisakripisyo pa gid ko para namo ug wa gid ko nareklamo sa among kahimtang bisag kanusa. Pero nisabot na lang sad ko niya kay basin dili na sige niya kaya. Kay sukad nagpuyo mi, siyan abigit ng gasto ato. Kanimo Raymond, mahal gihapon kaayo tika. Ug wa na gid siguro ko'y laing lalaki nga higugmaon parehas akong pagigugma nimo. Minhin na lang ko ug daghang salamat, R&M. So sa ka. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Mau kinig sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Kimberly. Babe, hapit na kumuli. Excited na kay kung mauli ka, babe. Ako sad, babe. Kay mauna ni katapusan akong sakay og barko. Ha? Nga naman? Basta, mahibaw raw niya kay inig-uli na ko. Babe, nagsakay na kong eroplano para Cebu. Okay, babe. Mugi ka na ko karon. Amping sa biyahe, ha? I love you. Bye. Ay, dali na, anak. Kaon na para makalakaw na ko. Ako dali pagkaon sa bata, nak. Lakaw na lang dito ka. Kay pilarabe ay biyahe gikan sa Manila, paingon din sa Cebu. Ah, sige, ma. Salamat kaayo, ma. Babe, I miss you. I miss you more, babe. Nakita na kita. At last. Oh. Babe, ngano ka? Igura mo ko ganitutok na ko. Oh, babe. Love kay ka, babe. Og, dili na nako kaya nga mawapak na ko. Babe. I love you so much, Kim. Will you marry me? Lawrence. Sure ka, bisan og na ako'y mga apan? Sure ko. Mahal kita ka, Kim. Bisan unsa pa ka. Dawat na nako. Wala makakikita ko nako. Oh, sige. Magpakasal ko nimo. Unya, wa man lang ka magkasulti niya nga may anak ka na. Nakalitan ko, ma. Wa ko mag-expect nga mo abot mig ingon ani nga dili pa man unta midukay. Mag-usap pa lang gud mi katuig. Pahibaw agad siya, nak. Kay dili maayo ko sa laing tao siya mahibaw. Ma. Babe? Okay ra ka? Mura lang kag huwag ka na mukhaon. Babe. Na ako isulti nimo. Ako sad. Tarawa. Oh. Ticket? Yes. Nakabalit akong ticket. Di ba, nagsabot naman ka nga mag-travel ta? Usama na sa tong mga pangandoy, di ba? Oh. Babe. May problema ba ka? Ganin na rin ko nakabantay mo. Nga naman di. Babe.
May isulti ko nimo. Unsa ba na? Mao ba na yung nakasamok ni mo ron? Oo. Lawrence, ang tinuod, naanak ko'y anak. Unsa? Namakakdi ka na ko. Wa ko mamakak ni mo, babe. Wala ko musulti ni mo nga may anak ko. Hindi kinanglan nga mangutan ako ni mo, uy. Isulti unta ka. Pero plano ni mo, ilaron ko. Kung may plano pa kong mangilad ni mo, wa na lang unta ko musulti ni mo karon. Pero babe, dili na ako kayang itago ni mo. Sorry, babe, nga wa ko makasulti ni mo. Kaysa tinuod lang, gusto na kong malimot sa nahitabo. Sorry, Lawrence. Nganong wa man imo sultihi si Lawrence sa tinuod? Nga namabdos ka sa imong anak tungod kay girate ka. Ma, dili na ko gustong balikon patong nahitabo. Please lang, ma, dili na ta maghiskot bahin ato. Kung mahal ka gid niya, anak, dawaton ka niya. Bisag bay anak ka pa. Ma, dili ka makalingkawas sa imong kagahapon. Kung dili ni nimo atubangon. Dawata nga mao na gid nahitabo nimo na. pero ang pangutana, ma, ako, dawaton ka ako ni Lawrence, ma. I'm sorry, Kim. Lawrence. Mahal ti ka. Kaya ti kang dawaton. Pero, dili na ko kayang dawaton nga may anak na. Lawrence. Sakit kayo kung dugan, ma. Ayaw na tong hilaki tong kawhanan, anak. Kay kung tinuod pa nga gimahal ka niya, dawat niya bisag unsa pay imong kaagi. Mahal kayo na ko si Lawrence, ma. Nindot ako na kayo ang mga plano. Kaslo noon tabi. Gusto na, anak. Ako pa ni mo, no, mangita kag lingaw. Ayaw pagmukmuk din hisbay. Laag. Aron makalimot ka ni Lawrence. Kim, nakabati kong istorya ba nga buwag naman di mo sa imong uyab nga si Mano? Kadaghan gidag chismusog-chismusa din hiyo eh. Nga naman di ay. Kung unsa may hinungdan, anong gibuwagan ka niya, kung tinuod nga love ka niya, o di siya masugot nga maguba yung relasyon ay. Kay ako, Kim, no, tinuod lang, dugay na kayo kagusto ni mo. O tinuod gini kong gibati na ni mo. Kung tagan ako mong chance nga. Na ako'y anak. Resulta sa rape ang akong anak. O niya unsa man, willing pa ba kang... Oh. Tanawa ra, nilakaw, gibiyaan ko. Tinud-an na pa ko, no? Sugod karon. Dili na ko daling mutuos mga lalaki. Mas mag-focus na lang ko sa kaugmaon sa akong anak. Gamay na lang gid ang kuwang. Mahuman na gid akong trabaho. Kimberly! Late naman. Ano ka mo uli lagi? Naalang ko'y gitiwas nga trabaho, sir. Ha? Uy, unsa man na ba? Uy, yun na. Next week pa man eh. Kim, di ni mo kinahanglan hutdon tanang task nga akong gihatag nimo sud sa usa ka adlaw. Nahibaw ko, sir. Pero di lang ko gustong may huna-hunaon, good. Believe ko nimo da. Kaswerte sa imong mabana, oy. Layo panas ka matuoran, sir. Wa pagid ko maguna-hunaan na. Pero kung naimanguyab nimo, mudawat ka ba og mga sotor? Oh. Ha?
Wa ka makatingog? Nga naman. Ambot lang sa bitaw, ma. Wasad ko kay bawgod kung andam na ba ko o dili pa. Pero kung naay mo abot na, paminawa imong kaugalingon. Agda kung unsay imong bation kung naay manguyab nimo. O, ma. Uy, kaswerte ni Kim. Ha? Uy, hala. Kisa pinagbutang aning buwak sa akong lamisa. Basaha, girl, para may bawaan mong kinsa, dingikan. Beautiful flowers for a beautiful woman like you. King. Kang Sir King? Nga naman ko. Murang ko kikulbaan nga murag talipay. Nanguyab siya na ako. Unsa man yung pinuanga? Wa ko magbinuang, Kim. Di na nako maantos nga magsige lang kong tanaw ni Muslayo. O, aginaminam na kay ko nga maako ka. Oh, sir, sigurado ka? May anak na ko, sir. O biktima ko. Bisag unsa pa ka. Bisag unsa pa imong pas. Wa ko'y lapot. Dawat ka, Kim. Okay. Naibaw kong dili na kadali mo tuo sa mga lalaki. Maong dili ta kadali-dalion. O pasagdi lang ko nga ipakita nimo kung unsa ko kamatiduan nun diyan nimo. Sir King. Magpaabot ko kung kanus ako nimo sugton, Kim. Mulakaw na ko, ma. Manglakaw, Ming King. Pila naman kabungan sukad nga nanguyab nimo si King, nak. Unsa man, wa pagid ka makadecide kung sugton ba nimo siya o dili. Nakadecide na ko, ma. Kaya nakita na ko nga pinangga kaayo ko og ang akong anak ni King. Tanan namong lakaw, iyagid pa naming ipadaha ang bata. O karon nami magkita nga kamera. Nga dili na ko dadon si Inday. Ay kay nga naman, nak. Karon na bang adlaw nimo siya sugton? O King, gisugot na ti ka. Yes! Promise, mahal. Di gyud ka magmahay. Mahal kay tika og ang imong anak. Ang atong anak. Mahal na sa tika, King. Og salamat sa pagpakita ni mo nako kun unsa mi nimo ka pinangga sa akong anak. For all those times you stood, you brought to my life. For all... Kung unsay dili madawat sa laing tawo nako, gidawat ni King. Tanan akong apan, wa niya igsapayan. Karon, magtulo na mi katuig ni King, ug way kausaban ang iyang pagtagad namo. Pinangga og mahal gihapon kaayo mi niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.